Mayo nga buntag sa tanan. Kumusta man ang mga katawan sa Dios? I hope nga kita karon na kita sa maayo nga kahimtang no o karon lang naay nakabati kog linog diri sa radio station o medyo kusog-kusog dito dugay pod apan dalaygon ang Dios kay siya gid maayo o kana nga mga pangitabo no kana siya nga mga linog o unsa man nga mga kalamidad dili gid na siya surprise sa mga Kristohanon kay nagwarn man ang pulong sa Dios may tugon niya nga pangitabo nga mosugod kita sa dili higala ang atong Dios nagakaduol na gyud ang iyang pagbalik. Mao na ang kita magapadayon sa pagkinabuhi nga nakasubay gyud sa iyang kabubuton. Good morning sa tanan nga atong mga radio listeners, atong mga online friends. Dalaygon ng Dios sa pribilehiyo nga kita napod maka padayon sa pagtuon sa iyang pulong o by this time dadon ko kamo sa pagtuon trusting God in difficult times. O ang passage nga atong pagatutukan Psalms chapter 63 verses 1 to 11, verse by verse study. In verse 1, the Bible said, O God, thou art my God. Early will I seek thee, my soul thirsteth for thee. My flesh longeth for thee in a dry and thirsty land, where no water is. To see thy power and thy glory, so as I have seen thee in the sanctuary, because thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. Thus will I bless thee while I live. I will lift up my hands in thy name. My soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise thee with joyful lips. When I remember thee upon my bed, and meditate on thee in the night watches, because thou hast been my help, therefore in the shadow of the wings will I rejoice. My soul followeth hard after thee. Thy right hand upholdeth me. But those that seek my soul to destroy it shall go into the lower parts of the earth. They shall fall by the sword. They shall be a portion for foxes. Last, but the king shall rejoice in God. Everyone that sweareth by him shall glory. But the mouth of them that speaketh lie shall be stopped. Trusting God in difficult times. Before kita magapadayon sa nahan, magkaampo na kita. Amahan na mga langit nun, kanimo o Diyos, nagapasalamat kami this morning, Lord. Thank you so much, Lord, for waking us up. O karon Ginoo, privilege kami, O God, nga makapadayon pa, Lord God, sa among kinabuhi karon nga adlaw, Lord God. Thank you so much for your great faithfulness, Ginoo, sa among kinabuhi. Sa kinabuhi Ginoo sa mga radio listeners o sa mga online friends. Lord, nagapray ko nga ikaw magabless kanila, ilabi na o Dios ang mga nagapang-share, ang naka-subscribe, ang mga naka-engage gyud Ginoo nini nga ministry. Naot pang o Dios ang imong pulong karon nga among masabtan sa pinakasimple lang na pamaagi. Amahan, gi-acknowledge nako nga wala koy mahimo kung wala ang imong tabang. Busa kani o Dios among itugyan diha kanimo uban ang pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Among Dios ug manluluwas. Amen. David expresses his thirst for God and his trust in His provision and protection in difficult times. Now, ato makita sa passage nga si King David, which is a man after God's own heart, naga-express siya sa iyang kauhaw sa Dios. Uhaw si King David. Kung imong tan-awon ang iyang mga writings, ang iyang mga songs nga gi-compose sa Book of Psalms, makita din bitaw nato nga naa siya kauhaw sa Dios o ang iyang pagsalig sa provision sa Ginoo o protection sa Dios sa mga panahon na difficult times. Kay masugot kita sa dili, si David nakaagi pud siya og mga gitawag nato nga difficult times og as a Christian pati pod kita niya na higala is subject ta niya nang gitawag nga difficult times. Kay ngano man since sa adlaw nga ikaw naluwas, ang kalaban wala na siya nahimutang, no? Nagatrabaho na siya 24/7 sa atong kinabuhi as a Christian, nagapangita siya nga kita bitaw kanang ma-destroy ang atong kinabuhi. Apan ang hagit sa ato karon, we need to trust God in difficult times. Kay dili jud sayon ang kinabuhing Kristohanon. Trusting God in difficult times. Now, unsay point nato makita diri? Atong makita una the presence of God. Ingon si King David, O God, thou art my God. Early will I seek thee. My soul thirsteth for thee.
My flesh longeth for thee, in a dry and thirsty land where no water is. Now, ato makita higala, ang first statement ni King David, ana siya, O God, thou art my God. So, si King David, as a man after God's own heart, nakaingon gud siya, that, O God, thou art my God, naa siya assurance, nga ang Diyos iya ha. O naapod siya assurance sigala, nga siya iya sa Diyos. Og same pod na siya sa atoa as a Christian, we are claiming that we are God's, our Lord Jesus Christ is our and He is mine. Ato mo na dapat ang ato i-claim, ato si Jesus Christ, He is before us, and early will I seek thee. Now ato makita diri nga kung yun, buntag pa lang nagapangita na gyud si King David sa presence sa Dios, og ang iyang nga kalag na uhaw sa Dios. My flesh longeth for thee in a dry and thirsty land where no water is. Now, ato makita, David likened the thirst of his soul that's searching for God to a dry and weary land needs to be watered. Now, ato makita higala nga, gipakasama ni Haring David ang iyang kauhaw, ang kauhaw sa iyang kalag. Siya nagapangita sa Dios sama nga ang usa ka lupa nga uga or weary land, uga nga lupa. Sama nga ang uga nga lupa nagakinahanglan og tubig. Si King David uhaw pud siya sa Dios. Now, kumusta man ta higala? Uhaw pa ba ka sa Dios? Ang imo bang kalag nagapangita pa sa Dios? Or kita ng mga Kristohanon is nagakuan na lang ta, nagago with the flow na lang ta. Take note na the moment nga mawala na ang atong kauhaw sa Dios, mo nang hinungdan nga kita ma-backslide. Mo nang hinungdan nga kita mapalayo sa Dios. That's why we need to thirst for God, sama ni King David. Now, verse 2, dili lang the presence of God, ato pod nga makita the power of God. Mo nang gilong ni King David sa verse 2. Ana siya, to see thy power and thy glory, so as I have seen thee in the sanctuary. Now, ato makita, he asked that he might have the opportunity to see the glory and power of God in the sanctuary. Mo nang ato makita sa verse number 2 nga si King David nagahangi siya nga unta makita niya ang glory o ang power sa Dios sa iyang kinabuhi. Nga ang power sa Dios dili lamang bitaw ka ng word nga si diri, wala na nila pasabot nga makit-an literally. As a Christian, kana bitaw ma-experience nato ang power sa Dios. For example, no, kana bitaw walang-wala na taon niya naay panahon nga nakaingon ta nga murag wala na jud ni solution ba. Grabe na ni nga problema. Pero nakabantay ta nga nalampasan ra gyapon nato to. Kay ngano man uban man sa to ang Dios. Og mao na dapat kita nga magapangita ta sa mga pribilehiyo nga makakita tag power sa Dios. Og dili nato higala di ay makita ng power sa Dios kung kita mopalayo sa Dios. Now, naapod siya number 3, the promise to God. Na ay saad si King David sa Dios. Nagasaad siya sa Dios. Unsa iyang saad? Because thy loving kindness is better than life, my lips shall praise thee. Mo na ang makita nato, no? Nga ang gugma sa Dios, ang kaayo sa Dios, ang loving kindness sa Dios, unsa ingon ni King David, unsa iyang conviction. Convicted si King David nga ang gugma sa Dios is mas maayo pa kaysa kinabuhi. Mao nang hinungdan higala nga si King David di gyud siya muundang sa pagdaig sa Dios. Nya kumusta man tay gala? Ang atong Dios buotan kay siya sa atoa. Matinumanon kay siya sa atoa, mahigugmaon siya sa atoa. Pero in return, gidaig ba nato siya? Og I hope mao na ang ato ang mahisama kita kang Haring David. Although King David is not perfect, many times sa Bible nakita nato nga mopakyas gyud si King David. Pero unsay nakadabis kay King David? Sa diyang siya makasala, muduol dayon siya sa Dios. No? Dili siya ingon nga nakasala naman ko. So puslan man. Mao nang daghang mga Christian ang wanawala sa pagpangalagad sa Dios. Kay ang ilahang mindset, nakasala naman ko, puslan man. Pero si King David ato makita sa iya nga na-experience niya ang loving kindness sa Dios, ang gugma sa Dios. Buotan higala ang Dios sa atoa. God wants to glorify God because his life would not be better without God's love. Amen. Even sa ato nga kinabuhi, dapat we need to desire
Kana bitang every now and then sa atong ginabuhat sa atong kinabuhi. Kanang malipay ang Ginoo. Challenge ni sa ato nga every time nga kita mohimog desisyon, ato dapat nga i-check ang atong heart. Makaglorify ba ni sa Ginoo o dili? And then we need to pray, Lord, kani nga action, Lord, nga akong buhaton, kani nga akong move, makalipay ba ni sa imo, ha? Kung dili ni makalipay sa imo, ha, Lord, please, ayaw itugot nga mahitabo ni siya. Because we seek or we want to glorify God. Because our life would not be better without God's love. Higala kung wala ang gugma sa Dios, ang atong kinabuhi miserable. Musugot kita sa dili. Unsa ingon ni Jesus sa John chapter 15? Apart from me, you can do nothing. Wala jud tay mahimo ikala. Mao nang dapat kauban nato ang Dios, kauban nato ang iyang gugma. Unsa ingon sa verse 4? Thus I will bless thee while I live. I will lift up my hands in thy name. Unsa ato makita? Nagapangsaad si Haring David nga samtang siya buhi pa, iyahang taygon og magampo siya sa pangalan sa Dios uban ang lifted hands. Nagapromise si King David, mao nang iyang life ni David. Nagapromise siya na daygon gyud niya ang iyang Dios as long as he live. Ikaw higala karon mosaad ba ka sa Dios? Ingnon nato ang atong Ginoo, Lord, daygon ko ikaw, alagaran ko ikaw hangtod as long as naapa ko'y kinabuhi. Dapat ingana ta Kristohanon. And not just the promise to God. Number 4, the praise to God. Ang pagdaig ngadto sa Dios. Verse 5, my soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise thee with joyful lips. Even though he was in the desert, his soul is still satisfied, as with the riches of foods. So he offered a song of praise to God with joy. Mao ning ato makita dira. Nga bisan ang siya naa siya sa desierto, si King David, bisan naa siya sa desert. Unya ato makita no ang picture sa desert kay di na siya basta-basta nga lugar. Kuan jud na siya kanang uhawon jud ta na kay init man na siya. O gutomon ta na kay init unya kapoy jud didto nga lugar. Apan ang iha nga kalag satisfied na. No? Satisfied ang kalag ni Haring David sa Dios. So man nang maka-offer siya song of praise sa Dios. Kay ngano man dili man pagkaon ang gibasihan ni Haring David sa iyang satisfaction. Neither ang mga butang sa kalibutan. Kundili ang Dios ang iyang source of satisfaction. Mao na siya higala nga makadaig siya kay Haring David. Dili lamang the presence of God, the power of God, the promise to God, the praise to God, the pondering to God. Number 6. Number 5, the pondering to God. Mao na ni Haring David. When I remember thee upon my bed and meditate on thee in the night watches. Now, ato makita diri ang phrase bitaw nga I remember thee upon my bed. Ato makita dira nga every now and then nga mo adto sa bed si Haring David. Ginahinumdum gyud na ang Dios. Nagaponder siya sa kaayo sa Dios. Kuang gyud siya kanang naga-meditate siya sa kaayo sa Dios. O ako magilty ko kay naay mga panahon no nga of course kay weak lagi flesh nagapadaog sa flesh nang matulog bitaw ta nga wa lang jud tay ampo-ampo, wa tay basa-basag Bible. Dili di ay na siya ideal. Dapat di ay nga every mubangon ta sa bed, ang una nga thought di ay nga dapat nasa tuwa ang Dios. Maampo ta, mubasa tag Bible. Unya, ang ending pod sa kanang mo kuan na ta, kanang matulog na ta, dapat pud di ay nga ang Dios gihapon ang ato nga culminating part kana bitang matulog ta nga naay uban ng Dios. David could not sleep through the night because of his thoughts of God. Di gid katulog si David. Sa kada gabi di siya katulog. Tungod kay naa siya thoughts of God. Unsay pasabot aning nagaponder siya sa kaayo sa Dios. Nya kamusta man ta higala? Kung okay lang sa ato nga matulog ta sa gabi nga wala ta nagdumdum sa Dios, wa tay devotion, dili di ay na siya ideal. Dili di ay na siya ideal higala nga pagkinabuhi. Dapat di ay nga before ta matulog nagaponder ta sa kaayo sa Dios. Kay you know what? Maayo jud ang Ginoo sa tong kinabuhi. Kita lang usahay ang dili makarecognize sa kaayo sa Dios o kita lang usahay ang magpabadlong sa Dios pero siya maayo siya
That's why He is worthy of our devotions. Because Thou hast been my help, therefore in the shadow of Thy wings will I rejoice. Now ato makita, he is grateful to God's help. Si Haring David, mapasalamaton siya sa tabang sa Dios kay naa siya gira nga sulungon, naa siya mga desire sa iyang kinabuhi, ginagrant yun na siya sa Ginoo. Mao nang si Haring David, mapasalamaton siya sa Dios kay ang Dios nagatabang sa iya ha. He will sing praises for God's graciousness. Gracious ang life ni King David. Gracious ang Diyos sa life ni King David. And I do believe as a Christian, ang ato po niyang Diyos, gracious siya. That's why we need to praise Him. Because He is worthy of our praise and worship. Amen? Now ato makita, the protection of God. Dili lang the pondering of God, kundi the protection of God. My soul followeth hard after thee. Thy right hand upholdeth me. Now, David entrusts fully his redemption into the righteous hand of God. Mana ato makita nga every now and then nga na nagbanta sa kinabuhi ni David. Ang iyang redemption or iyang salvation, wag yun na niya gi-realize yung mga kamot. Gi-rely yun na niya sa kamot sa Diyos. Even sa iyang salvation, o as a Christian, same puta ni ani nga sin kay nganuman or kani nga eksena kay nganuman, our redemption is in the hands of our God. Our salvation. That's why we don't need to be anxious of burning lake of fire. Di na ta dapat ang mao nang hinungdan nga wa na tay kabalaka nga ma-imperno. Di na ta mahadlok sa imperno kay naaman sa kamot sa Dios ang atong kinabuhi. And even dili lamang sa salvation sa ato nga kalag, and even sa salvation sa every now and then sa ato nga pagkinabuhi. Kanang bitaw nakahinomdom ka nga hapit ka ma-disgrasya or hapit ka ma-aksidente, naa ang kamot sa Dios. No? Naa ang kamot sa Dios sa ato nga kinabuhi. Kay nganuman naa sa iya ang atong kinabuhi. Ug dapat lamang nga ato ang i-entrust fully ang ato nga redemption sa kamot sa ato nga Dios sama sa gibuhat ni Haring David. But those that seek my soul to destroy it shall go into the lower parts of the earth. Unsa may pasabot ani? Because of God's protection, David is confident that those who demand his life will die. Confident si Haring David. Tungod kay para sa iya naa sa iya ang protection sa Dios. Naa siya confident, 100% confidence nga bisan kinsa nga mo demand sa iyang kinabuhi or iyang mga enemy, mga matay sila. In other words, ato makita diri nga confident si King David nga dili siya pasagdan sa Dios. Confident si King David nga dili siya biyaan sa Dios. Kumusta man hikala? Confident pa ba ka sa Dios? Or nagunahuna ka nga, gibiyaan naman ko sa Dios? No? Confident pa ba ka sa Dios? Dapat lamang nga maging confident ka sa Dios o dapat nato saligan ang iya nga protection. Uban ang confidence, uban ang assurance nga walay butang nga mahitabo sa ato higala. Walay butang nga mahitabo sa ato anything unless itugot na siya sa Dios. That's why we need to be confident in God. O di lamang the protection of God, and lastly, makita nato sa Psalms chapter 63 verse 1 to 11, the punishment of God. They shall by the sword, they shall fall by the sword. They shall be a portion for foxes. Kanang mga enemy ni King David ato makita in war, David's fools will be given over to the sword and become food for foxes. Manang ato makita dira nga si David makita nato dira nga sa giyera ang mga kaaway ni Haring David is they are given over the sword and become food for the foxes or mga wild animals. But the king shall rejoice in God. Everyone that sweareth by him shall glory, but the mouth of them that speak lies shall be stopped. Because of the success, the king will rejoice in God, together with all who swear by God's name, while the slanderers shall be silenced. Ang mga tao nga nagmatinumanon sa Dios, mao na sila ang mga tao nga malipayon. Ang mga tao nga gibutang ang kalipay diya sa Dios, mao na sila ang mga victorious silang kinabuhi. O apan ang mga slanderers or kanang mga false witnesses or kanang mga tao nga tigbutang-butang, sila unya ang maulawan. They will be silenced. That's why unsa ingon sa Bible, kung naa ka karon sa time nga
gislander ka, unsa ingon sa Ginoo, be still and know that I am God. Remember, our Lord is in control. And in conclusion, mao ni, deserted experience is an opportunity to entrust fully ourselves to God. Mao nang atong lesson nga makitaan sa passage. Nga ang ato nga ma-experience bitaw nga deserted, mao nang opportunity nga mo entrust ta. I-entrust nato ang atong kaugalingon fully to God. Naman goy panahon ni gala mo sugot kita sa dili. Kana bitang naalang ta sa maayo nga kahimtang, usay makalimot ta sa Dios. Temptation kay na siya sa ato as a Christian, as a human as we are. That's why no wonder no gitugot sa Ginoo ang mga deserted experience, either to test us or either because nakalimot ta sa iya ha. But remember, kung nakakaroon sa deserted experience kanang experience na di nimo masabtan, remember, opportunity ka na siya nga ikaw makasalig sa Dios. Opportunity kay na siya. Life can be painful at times, but our loving and faithful God offers pampering in the midst of it. Amen? Ang kinabuhi, wala yun nag-ingon nga sayon ang kinabuhi. Labi na ang Kristohanon, ang kinabuhing Kristohanon, wala yun kay mabasa sa Bible nga sayon ang kinabuhing Kristohanon. In fact, the moment nga na Christian ka, naana ka sa battlefield, o ang atong kalaban, ang world, ang flesh, o ang devil, o kana sila, nagka-unite na sila in order to destroy us. Apan remember, life can be painful at times. Tinod mo na siya. Pero ang atong mahigugmaon og matinumanon nga Dios naga-offer sa iyang pag-aturgar or pag-atiman sa tua in the middle of painful times. Always remember that we are not beyond God's reach. Amen? Remember, ato na siya dapat nga hinumduman nga ang ato nga Dios is naala kita sa kamot sa Dios og dili mamali ang Dios. Naamantay na experience sa ato nga kinabuhi nga di masata sa ato ang mata is dili maayo, timan niyang iyang punong i-claim ang iyang promise that all things work together for our good. Amen? Mao na ang promise sa Ginoo. Kung naata karon sa lisod nga panahon, timan niyo kini, trust God in difficult times. Dili sayon ang kinabuhing Kristohanon, pero we need to trust God because our Lord Jesus Christ is in control. And then temporary naman ni siya. One day, kuhaon ta sa Dios dito sa iyang harian, sa din wala nay kalipa, wanay luha, wanay paghilak dito, may experience na nato ang butang nga gina-desire nato diri sa kalibutan. Apan karon samtang napata sa kalibutan, padayon lang ta. We need to trust God in difficult times. Let's pray. Our Father God in heaven, we thank you, Lord God, for your word. Thank you, Ginoo, sa life ni King David. Lord, you are teaching us today to rely in you alone, O God. We need to trust you, Ginoo, kay ikaw ang among Diyos sa among kinabuhi. Amahan, ikaw ang nakabalo sa tanan. Nagaampo ko, Amahan, nga ang imong pulong ma-apply namo sa among pagkinabuhi. Nga kami, Ginoo, kinahanglan nga mosalig diha kanimo, ilabi na, Ginoo, sa mga panahon nga dili namo masabtan. Salamat sa imong pulong, tabangay kami nga ma-apply namo kini sa among pangadlaw nga pagkinabuhi sa pangalan ni Jesus. Amen.